katawa-tawaan, uray man kurut-rut nan kito, adag isok sukat sikas udong. Bao ay tut-ewa, ket magay amag na sa slawan, way anus nas engganan, bakit wat purmay kailanan. Sila'y diet makwani, handa kayo pa'y ay aagi, babarog siya babalasa, nan kakaiban ginonan kapkasan. Dilayat bao ay tut-ewa, ket magay amag na sa slawan, way anus nas engganan, bakit wat purmay kailanan. Dilayat bao ay tut-ewa, ket magay amag na sa slawan, way anus nas